ang bulawanong huna-huna ni Ate Jane nga ika-share para sa atong letter sender karon ning kahapon. So ang atong letter sender karon Ate Jane medyo naa siya pag kaalanganin og nagproblema siya kay tungod kay siya ang gipasanginlan sa kamatayon sa iyang best friend nga mao gyud nagtabang sa iya no nga kining generous kayo para sa iya kay tanan niyang ihangyo ihatag yun mo tinuod nga best friend. So and then nahitabo nga nagkasakit kini ande dali baya dayon mahitabo Ate Jean dali tabawian sa kinabuhi kung ang atong sakit stage 4 cancer na. Yes. So ang mga kining uban pud nato bitong mga kani bisan dili tigulang Ate Jean bisan insak naa pa sa level nga murag apil pang mga millennials gani medyo kanang kulang tag panabot kuan tag kahibalo. So i-charge dayon nila nga tungod kay atong nakita nga nag-yellowish na ang pasyente or nag-unsa na uban gani medyo mo protrude ang ilang mga tiyan murag mo dako bitaw Ate Jane. Yes, So cancer, Ate Will. ingon dayon nga gibarang. Maana dayon nga mo pasangil dayon og laing tao di ba? Mao gyud. So mo ni nahitabo sa atong letter sender karon. So atong pamation karon mga ka-feelings kung ano unsa ang ikasulti ni Ate Jean ani nga mga hitabo. Kung ihabang palabay lang o ihabang dibdib o unsay iyang angay buhaton. Yes, medyo makasabot tanaw sa gibati nga pag-alinlangan sa atong letter sender kung mobalik pa ba daw siya dito sa kumpanya nga iyang gitrabahoan since kanat na kaayo nga siya daw ang nangdaot sa iyang best friend. So para sa ako dinhira sa kamatuoran nga nagpa-check up ang imong best friend paglakaw ra gyud nimo pagtalikod ra gyud nimo no siguro sa iyang pag-leave Ate Will Oo. pagtalikod nimo nagpa-check up sila og naay nakita nga resulta og gyasum nato nga kabalo na ang pamilya kung unsa Yes. ang kuan. So kanang mga istorya din ha sa imong mga kaubanan sa trabaho usa na sa gitawag nga siguro pagpandaot man gyud na generally no ang pinaka-term pero wala ta kakuan kung unsay tumong nila kung nganong nagpakanat og istorya nga aware naman unta og syempre dili nato pud malikayan nga naa gyud gihapon sa karon nga panahon kanang ingana nga tinuohan pagpangdaot pagbarang-barang. Yes, naa gihapon. So naay uban nga bisag naa nay ingon pa kanang gikan sa science gani unsa na nga mga explanations or unsa na mga naanay mga bases mutuo gihapon og lain nga side lain nga ingon pa lain nga mga tinuuhan since mauli gina nadak-an nato pero sa na mention ni Ate Will kaganina no namanggoy uban nga bisan og naanay mga studies nga mga proven studies nga ingana mo resulta sa ingana kung initial nga mga pagsugod pa lang og mga irritation sa imong lawas or naay mga bloating mga pagbutod ingon pa pagburot ang uban man god since ilang una is normal or ordinaryo ra nga kuan dili dayon gitawag nato og kumpiyansa bao na uban ang uban pod Yes, bisan og aware dili makapa-check up dili makakuan sa treatment nga nga angay tungod kay ingon pa nahadlangan sa financial Ate Will. So para sa ako sa imong sa imong best friend dili man siguro makonsidera nga financial ang nakahinder sa iyang pag dapit unta sa into treatment. So naa siguro pud siya uban nga mga or di ba kahaulahin na niya na siren gyud nga naa gyud siya lisod ding stage 4 no kay terminal na. Siguro sa iyang Yes, una-una bisan pa siguro mag-treat siya dili na madala kay
mao na terminal na lagi. So gisayangan sa kwarta or sa mana Yes, mga di ingana tao. napuyikon Ate Jean nga dali gyud mo. Dali gyud mo kana Kana mo kanat and then dili ka kabantay nga makadaot dayon nga inaana di ay cancer di ay to imo sakit. makadaot dayon sa uban nga organ sulod sa imong lawas. So sa kanang mga istorya din ha since kumpanya naman gyud mismo ka ang nagpatawag sa imuha nga pa-report to na ka og balik sa imong trabaho. Ayaw na lang sila igsapayan kay ikaw aware ka kabalo ka sa imong kaugalingon nga wala kay gibuhat nga daotan and kabalo pod ang pamilya sa imong best friend kung unsa ang rason sa iya sa kung ano ang rason nga nung naingana siya sa iyang lawas. So ayaw ingon pa pagpaapekto kung mutalikod ka or magduha-duha ka sa pag-report tungod sa mga istorya nga nagkanat mura ra pod gihapon og gihatagan nimo sila og katungod nga ipamatuod nga sakto ang ilang gipakanat, di ba? Yes, inaana gina Ate Jean di na malikayan nga bisag professional pa na agid gihapon na nga mga Mga huna-huna. mga huna-huna sa tao nga murag ilagang depensahan ang ilang gituuhan. Mhm. Mm-mm. So para sa ako report pagpakita sa imong mga bossing sa trabaho ug syempre ang pamilya pod no ipaabot lang ang imong ingon pa pagsimpatiya sa nahitabo sa imong best friend ingon pa condolences and padayon sa imong trabaho nga maayo man ka ang imong buhat din ha ang imong kan ayaw na lang siguro pagpaapekto or kung makadungog ka og mga istorya pwede man pod sila istoryahan nga kanang istorya ba tiwil nga Pinakalma. and ipamata sa ilaha nga nganong kinahanglan pa man gihapon nga magpakanat nga naa na may proof kung unsa gyud ang Yes, resulta oo, sa na may check-up, diba? findings nga. True ko na gina siya no. Science nga inaana gid ang hitabo. So nganong magpaapekto pa man ka, di ba? Mao. So ato yung kung anon ato yun na lang i-ignore kung unsa nang mga mga chika-chika diha kay medyo nakuha na sila sa imo na kining jealous bitaw Ate Naselos, Jane. oo. Nagselos kay basi na silang huna-huna nga ay di na kasi kabayad siya ang utang. O manginana ba? Or di ba ka Oo. feeling nila favored ka kaayo Oo. tungod every time manginahanglan ka na adayon Na adayon. Mm-mm. Mm-mm. Di nato nakalikayan na Ate Jane nga naagi na sa ato grupo nga medyo naagi feeling of jealous. No? Mhm. Labi na mahatagan ka og kanang importansya sa imong best friend and then to apoy yang laing friends nga nakakita mo toy muhimo og mga kuan kaning steps nga dauton sa bang ilang kuano isig ka friend mo toy mga fake. Mao gyud. Oo. So Roxanne padayon ayaw ibaylo ang imong future anang kanang chika-chika lang no kung magpapildi ka so nagpasabot nga guilty ka so i-ignore na sila and then balik sa imong gitrabahoan kay dili man tinuod nga ikaw kuan ana naghimo og nagdaot sa iya ha kun dili iya man gitong sakit. So ang iyahang gika matyan isakit dili kay ingon nga kanang pagpandaot or bar sa kaning kulam-kulam. Mhm. So dili man na tinuod nga inaana nasakit gina. Sa unang panahon Ate Jane ning atong mga elders kadaliho kay wa pa may findings wala pa may laboratory nga magka-probe sa ato kung unsay atong balatian so mo miingon dayon og barang. Yes. Apan sa karon nga na high tech na ta so naa nay findings nga sakit gyud to sa imong lawas nga ang nakapatay sa imuha or naka-cost sa imong balatian. So mo na mga ka-feelings nga ato gid bantayan no nga kinahanglan nga ang atong katong iyahang kaning murag hiyas sa pagka-friendship nila. Murag kuan gito Ate Jane mo gito gingon nga true friends no in times of troubles, in times of needs naa sila sa usag-usa ni tabang. So magtinabangay. Murag talagsaon po na nga kuan Ate Jane talagsaon. So mo nang kinahanglan nga diha kuno nato makita ang atong tinud-anay nga amiga or tinuod nga amiga kung diha sa panahon nga nagkinahanglan ta. Mhm. No dili lang ingon nga financially kun dili
kanang sa emotional problem na to nga naa siya mo kuan bitaw ati Jean simpatiya Mao. na magpaluyo sa imo ha dili magkuan dili mo wala sa imo or dili mo talikod sa imo kay ang uban god nga amigo o amiga anhara moduol sa imo kung kanang panahon sa kalipay naa sila nimo apan kung wala na ka biyaan na ka. So mga ug karon ato na ihatag Ate Jane ang atong napiling quotes for the day about sa good friends. So nag-ingon, friends show their love in times of trouble, not in happiness. By Euripides. So gamay pagpalapad Ate Jane nga sa atong masabtan ning kuano quotes nga atong napili para karon ning kahaponon. Yes, Ate Will. So siguro para sa ako ang atong pagpahalapad ra no. Ang atong ingon pagtin-aw sa termino nga friend nga amigo. Kay kasagaran man god pagka nagkauban mo sa mga kabibo or sa nga mga lakaw nga naay enjoy kasagaran mo ingon dayon amigo, friend na ko. Yes, to, oo. Pero ang pinaka kuan gyud nato no, pinakaangay nato nga pinakaangay nato nga dumduman nga mailhan nimo ang tinuod nimo nga amigo, ang klaro nga amigo ingon pa ang klaro nga friend kung panahon nga magkalisod ka dili mo talikod sa imuha. Yes. Panahon nga naa ka sa mga alanganin og kalisdanan makamao nga mo suporta o mugabay sa imuha, mo enlighten sa imong hunahuna, dili kay taman ra sa mga kabibo, sa mga laag-laag, mga kalingawan, pero in troubles wala na nimo bagti. Sa English gani na ako'y nakuanan nga video nga dili angay tawagon ang nga nga klase nga tao nga friend kundi acquaintance. Yes, acquaintance lang na Kaila sila no. or kauban ra. Kaila. Mm-mm. Yes, Ate Jean linoy gyud na. No, ug nang ko ikadugang Ate Jean nga na ay 11 characteristics of a true friend. Mhm. So muna ito bantayan no. Number 1, they're trustworthy. Number 2, they're supportive. Kung supportive sila sa imo kanang nagpakabana bitaw mo na they're accepting. So number 4, they're a good listener. So mamati sila sa imo ha kung unsay imong i-share. So dili lang kay maingon nga kuan ka ng naa sa kalipay siya permi. So number 5, they're emotionally available. So kung unsay mga imong problema no nga kasi siya naa siya nagpaluyo sa imo ha. Naa siya andam motabang sa imo ha. So number 6, they have similar interest as you. Mo man nang kasagaran Ate Gino nga magka-close mo tungod sa inyong mga Like common oo. interest no pareha mo og gusto. So number 7, they stay through tough times. So kung naa ka sa mga kalisdanan, mga problema, naa siya nag-uban kanimo. So number 8, they met your halfway. So murag pare-pareha gyud tanan ang inyong mga kagustuhan kana magka sinabot gyud mo Ate Jane sa inyong kanang unsa iyang gusto, unsa iyang mga likes and dislikes. So number 9, they want the best for you. So daghan siya gusto nga mahimo ka unsay imong kuano sa imong mga future na siya ikatabang sa imo unsay mga plano nimo naa siya mo gabay sa imo. So number 10, they're consistent. So nagpasabot nga dili siya mo kanang na may uban Ate Jing nga ang uban nga mga imo lang acquaintance nga nagtuo ka nga imo silang amigo apan dili di ay no motilibagbag ni ay ikaw ra di ay bantayan ang imo rang mga lihok na maayo kaayo sa imong di ba atubangan and then pagtalikod nimo ikaw na sumsuman so dili na sila maayo nga dili na sila matawag nimo nga friends. So last, they're loyal. So ang ilang loyalty na sa imo. So kung dauton ka makadungog sila istorya ipaglaban ka. So mo otoy tinuod nga friends. Mhm. So okay mga ka-feelings ato nabasahon karon ang atong Bible verse for the day nga atong napili gikan sa Matthew 6:15 nag-ingon. But if ye forgive not men their trespasses,
neither will your Father forgive your trespasses. So mo nag-iperminato madunggan Ate Gino nga kinahanglan gid ta nga magpasaylo sa atong isikataw kung makasala kanato aron usab kita pasayloon sa Dios nga tuwa sa langit. So mo na mura gid nang ipahatag nato permi nga ato yung hatagan og pasaylo ang tanang nakasala kanato. Ug karon mga ka-feelings, ato ng pamation ang ikatulong nagpaluyo sa atong programa. Yes, Ate Will, kini nga programa ang gipalihon usab kanato sa Yeleng. May problema ka ba sa cirrhosis? Magyaling na. Sa Yeleng, magbenepisyo kita sa mga musunod. Makatabang sa maayog hinano kapag katulog, makamintinar sa imong blood pressure kon BP. Kini adunay melatonin o sa ka-well-known antioxidants nga adunay potensyal nga matabangan kitang malikayan ang problema sa atay ug uban pang mga sakit. So unsa pa imong gihuwat? Magyaling na. Alright mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.